Wow! Gwapo na bugay kong bago nga dulaan, bay! Barko, barko! Kato man ang gileksyon ni Ma'am, bay! Katong barko ni Majilan! Bidaw, lutaw check! Lutaw check! Speedboat ba yan eh? Gusto kayo mo lutaw, bay! Gwapo siguro na ani pisi para speedboat dyan! Kaya ko mangguyodon! Mangita akong pisi, be! Gwapo akong dulaan! Barko, barko! Nahikta na nako! Bidaw, tistingan na pud nako! O speedboat pa dyan niya akong barko-barko! Nyeng! Gwapo dyan kaya akong dulaan nga barko-barko, bay! Kusog kayo mo lutaw! Pero gwapo siguro og sasapa ko magpalutaw-lutaw ani no? Para ana-ana dyan ba mo balod-balod? Murag dagat! Kay di ba? Ang barko sa dagat man na maglutaw-lutaw, mamasahiro pa. Pero kay wala man tay dagat diriya, sa sabana lang nato palutaw-lutawon na tong barko. Mamasahiro na ako, be. Bot. Oy! Diriya jud ni bagay akong barko-barko sa sapaba. Kay naay balod-balod. Tistingan na doon ako palutaw-lutaw, be. Gwapo siguro kayo ni Ron ba? Lutaw na akong barko-barko. Oy! Lutaw dyan, bay! Muandar na barko ni Agata! Espedot! Ngeng! Bok! Ngeng! Dito tayo sa akong barko-barko! Ay! May gani! Hawad kayo kung muimbit to! E di na ako'y barko nga! Kusog kayo mo lutaw! Injuyagin na ako karon ay! Tuyodan ka na ako ba kay mamasahiro ko! Bok! Patok! Ngeng! Speedboat! Speedboat! Asa man yung mga awang diri na muyo, bay? Lamay kay ikaw og awang ron ba? Ganihar dud kay ko diri ba? Wa jud ko'y kuha isda. Nasukod siguro mga isda sa ko ano? Nanago man sila, bay. Bisag buriring man lang isa ka buhok. Wala gyud. Wala man ko sipyaw god, pero na ako'y sipyaw. Aw, hurot, oy. Pero sige na lang, mangita pa. Hala, naaalagi bata diha, bay. Napunsa man na sa diha, ah. Sige lagi nagkatawa, bay. Bisag siya ra isa. Unsa din na yung gidula-dula diha, bay? Daw? Hala, naa si barko-barko, bay. Gwapuha na yung barkoy. Kusog kay mulutaw, bay. Giunsa ka na niya paghimo, no? Murag lisod biyan na himon. Mulutaw sa tubig, bay. Hawda niya, oy. Bidaw, be. Manghiring ko. Pasig amigo day ni manghilam ko. Bidaw? Ngeng! Gwapo siguro na ani karga nga mga gulay akong barko-barko na para naay pulos. Iparking sana ako ni akong speedboat ka barko para akong kargaan og mga gulay. Ngeng! Bata! Ay, abot! Ah! Hoy! Nga pakurat-kurat man ka na ko! Ay, nakuratan day ka? Sorry! Sorry sa imong nawong! Abi na ko abat! Nagunsa day ka dira! Wala lang, God. Nangitag isda. Ikaw? Anang, nagdula og barko-barko! Kita ka, ane! Gwapo kayo no! Hala, oh. Hinduta na imong barkoy. Aw! Siyempre! Gwapo yun! Kaya ako ko'y naghimo, ane! Hawda ni mo, oy. Hulamad ako batape. Nge! Baga kagpes! Paghimo og imo! Sige na, God. Pahiram ako. Itisting lang na ako og mulutaw bagyon. Mulutaw man dyan niya akong barko-barko! Kay made by self, God! Pero dili na ko na ipahilam! Gubaon pa lang nimo na! Che! Hawa dire! Kay magkarga pa ko og gulay! Dalaon ako sa abroad! Ulit. Di pahiram. Dalo. Nge! Masuko man dahil dili pahiraman! Paghimo og imo! Uglagot ta! Imbis nag-enjoy ko diri ha! Isabot na inan! Hala ka dira ay! Karga na kong mga gulay be! Umita ng bataha, oy. Diligin mo pahulam. Dalo. Dalo kaayo. Kaisa ra gani. Bantay lang kang makabarko ko. Maibog man jud ka ba? Kay katudyo na ay remote. Pero wala man ko ikapalit. Hay. Wala man na ko arta, oy. Pero kabalo ko mukuha, bay. Mukuha na yung barko ba? Maka-timing lang ko ron. Kuhaon ako na. Kulang pa man niya akong karga, bay! Mangita pa kong laing gulay, be! Para mapunog yun! Para dagan kong madala sa abroad ba! Mangita ako dito sa unahan, be! Kanang radish ug talong!
para mahal ka, ayo. Kaya gid niya nilakaw. Uy, nilakaw na. Timing. Sirtiha gid na ako, oy. Kwao na ako ni Be. Finally, makakuha na gid na iyang barko. Nilakaw na ko, Be. Basig maaksan ko niya.